Wah! Kusgay mong tingog! Gao, Bishi! Ah! Oo! Naitaw! Gukura! Go, Bishi! Gukura, Bishi! Ah! Ano yung mga kakusog budagan? Hoy! Ay, naghunong ba? Ano yung musugi yaw-yaw di abe? Ano mo naman ka, Bishi? Kabulong hanga kayo? Ako dire oh. Tapulan! Gukura ba? Sa tinuod lang no? Sala ninyo ni. Kamuri aso na operasyon kadlaw. Ah, sige, reklamo. Kung gabi pa ni oh, nakalupad na ko. Adlaw nga tong jote. Dali! Balik! Eh sa muka ninyo ay daghang reklamo. Hoy! Paminaw! Mauni ang pagkaon sa mga aswang. Mauni ang laman loob sa baboy. Ang atay ug ang tinae. Unya, usawa man ako na. Kauna. Uy, kamaayo nimo. Luto ka sa siguro na. Uy, Bishi. Kita mga aswang, Bishi. Mga hilaw atong kanon. Ay, dili ko busy, oy. Kanang atay, pwede mo nasugbao, no? Na kanang tinay kay butay crispy. Ay, sa reklamo, Bishi, Bi. Wa mi batan. Ay, namin baligya kahoy dito sa unahan, oh. Gahig ulo! Gusto ko day mo. Bishi ba? Gilangaw na, oh. Ay, bahala ka, Beshi. Hindi ko makauna na. Mahipa palang tana. Naglagot ako nimo ah! Mukaon ka o ikaw among kaunon! Uy, Bishi. Pagdali ba ka nasuko na si Papa? Kaon, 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 kaon. Kalaban! Bishi, upasi sa mi. Silva! Nanagan na gito sila. Kinsa rin tawanan eh. Ay, may buntag. Ah, may buntag. Kasi ata. Ay, ako rin mananambal dire. Sa unsa na ka mananambal? Sa mga matagtike, mga buni, mga piang, sa ba? Ay, dili. Ay, sa unsa rin na di ay. Ah, mananambal ko sa mga nabuyagan, nasapian, labi na sa mga nantakdan. O sakto kay mapakadto dire. Patambal ko be. Dool, ayun teka. Hi, salamat. Maayo na gid ko. Patay! Nganong hinduon man siya, ana? Uy, Bishi, kadelikado na yung gibuhat, uy. Sibat na! Ay, salamat mo. Diyan na gid ko ani. Aswang! Ini last word. Dagan, dagan! Panggawas mo, mga aswang! Kay ako'y mutapos sa inyong kinabuhi! Unsa ka diha? Tanawa! Muna yung gabagaba sa mga arte. Buset kami siya! Buset kami siya! Buset kami siya! Ah, mayaman mo. Isa ka aswang na po ako napatay.